Pipila ka giant mushrooms o dagkong kaupas ang mitubo sa Kakahuyan sa Kidapawan City. Gikakurat sa mga residente sa barangay poblasyon sa Kidapawan City diyang nakita kining nagtapok ng mga kaupas o mushroom nga mitubo sa Kakahuyan. Sa kuha ni Michael Bo Isla, mas lapad pa sa palad niya ang kadausa sa mga nagtapok nga kaupas. Duna sa mitubo sa ubang lugar nga sama kadako sa plato ang matag usa. Gibana-bana ang ana sa usa ka ruler ang gilap doon sa matag kaupas. Matud pa talagsaon kini kay ang kaupas sagad mutubo nga tag usara ug dili ingon ini kadako. Apan matud sa City Agriculture Office dili pa matino kung ang maong klase sa kaupas pwedeng kaunon. Busa dili na lang una kuno kini hilabtan o kaunon. Sagad kuno mutubo ang kaupas matag musuluday na ang ting-ulan.